Nag-una sa mga balita. Maayong balita alang sa Subo, usa ka Suboanon ang mahimuon niyang miyembro sa gabinete sa umaabot administrasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Vice President-elect Sara Duterte mutambong sa One Cebu Oath Taking karong Hunyo 28. Pagpaningkamot ni Gobernador Gwen Garcia, iya pang dublehon sa iyang ikalimang termino. Kini ug uban pang mga kalambuan sa Subo among ihatod kaninyo dinhi lang sa Balita sa Subo. Maayong adlaw, aniya na usab ang laing hugna sa among paghatod kaninyo sa mga dagkong panghitabo ug kalambuan sa probinsya sa Subo. Ako si Katrina Kovalik ug kini ang Balita sa Subo. Sa labing unang higayon adunay gobernador dinhi sa Subo nga nakadawat og kapin milyon nga botos. Si Gobernador Gwen Garcia nakakulit na usab sa kasaysayan sa probinsya sa Subo kay siya mao'y labing unang gobernador nga nakadawat og 1.4 milyones ka botos. Tungod ni ini, way hunong ang pagpasalamat ni Gobernador Garcia ngadto sa katawhan tungod sa dakong suporta ug pagmahal nga ilang gihatag ngadto kaniya ni adtong milabay nga piniliay. Matud pa sa gobernador nga iya pang dublihon ang iyang pagserbisyo ngadto sa iyang katawhan. Ania ang taho. Subay sa makabungog ug makasaysayanong kapin sa 1 ka milyon nga boto gikan sa mga Suboanon, gipasalig ni Gobernador Gwen Garcia nga mas palapdan pa niya ang iyang mga paninguha sa mosunod nga 3 ka tuig. Sa iyang pagpakigpulong human sa iyang proklamasyon, matud sa gobernador nga dako og natampo ang iyang pagbarug alang sa mga Suboanon niadtong panahon sa pandemya, hinungdan nga nakakuha siya og kapin sa 1.4 milyones ka botos. Mura og makapatindog balihibo ning atong nakuha nga mayorya nga labaw sa 1 ka milyon. Wa pa nin tingali mahitabo sukad masukad sa kasaysayan sa Subo. I am deeply humbled by this outpouring of support and love from the Cebuanos. Truly, mo na giingon sa akong amahan, amor kon amor sa kapaga. Kung ipakita nimo ang gugma, pagabaslan sa gugma. Nahinumdum si Garcia sa mga kalisod nga naagian sa Subo sa karong ikaupat niyang termino tungod sa pandemya ug bagyong Odette. Apan bisan pa man, iyang giisip ang kaayuhan alang sa mga Suboanon ug mao kini ang nakahatag niya og kusog sa pagpakigharong sa maong mga hagit. And I told myself I cannot afford to just give up. That I needed first and foremost to rise above my own personal discomfort and to put paramount importance to the interest of the Cebuanos. And I guess that was what had always guided me. Iya usab gipasalamatan ang mga ahensya sa gobyerno nga misuporta sa iyang mga programa o pulisiya alang sa Subo. But in the end, as they said, the buck stops with me and I had to take responsibility for all of my decisions. Apparently, the decisions that I made sat well with the Cebuanos because I guess during those difficult times, it was only my voice that was heard. And it was only my voice that spoke out in their interest.
Matud usab sa gobernador nga sa unang adlaw pa lang sa iyang paglingkod niining ikaupat niya nga termino, nagsugod na siya pagsuroy-suroy sa tibuok Sugbo aron susihon ang ilang mga panginahanglan. Nagtuo si Garcia nga tungod niini mao nga nakuha niya ang makabubungog nga suporta gikan sa mga Sugboanon kay susama ra nga dugay na siyang nangampanya. I've been preparing since my first day of in office in my fourth term, and that's July 1st, 2019. Masyadong masyadong put on yung kakampanya ka lang. Bigla ka na lang lalabas during the campaign period. People will not appreciate that. I've been crisscrossing this province as many times as I could in order to see kung anong kailangan nila. And in order for people to see me too, especially during yung pandemic. Karong gihatagan na usab siya og makabubungog nga suporta og bag-ong mandato alang sa ikalima niya nga termino, iya kining pagabaslan pinaagi sa mas gipalapdan pa nga serbisyo ngadto sa katawhan. Daghang kaayong salamat. Mga pinalangga na akong Sugboanon. Dili kinahanglan daghanon pa na kog sulti kung giunsa ta kamo pagpangga. Apan nakita ninyo sa milabay nga hapit 3 ka tuig sa mga umaabot nga katuigan, dublihon ko pa kung unsay akong napakita kaninyo tungod kay talagsaon kining inyong gasa nga gihatag nako. Talagsaon ang grasya nga gihatag sa kahitasaan kanako. Wala pa sukad masukad nga dunay nakadawat o susama nga pagsalig. Katrina Kovalik, Balita sa Sugbo. Sa iyang musunod nga 3 ka tuig nga pagserbisyo sa mga Sugboanon, gilantaw ni Gobernador Gwen Garcia ang pagduso sa alternative health care. Gawas sa pagpadayon sa pagpalambo sa mga provincial ug district hospitals, karong tuiga, naaprubahan na ang aplikasyon sa Kapitolyo sa pag-upgrade sa 2 ka provincial hospitals. Samtang, nag-ung-ung pa ang ubang aplikasyon. Ang report ihatod ni Paula Mendoza. Pag-upgrade sa mga kahimanan sa mga district o provincial hospitals ug pagtudlo sa mga Sugboanon sa nagkalain-laing benepisyo sa mga traditional o herbal nga mga medisina, ilabi na niining panahon sa pandemya. Mao kini ang gitinguhang makabuot ni Gobernador Gwen Garcia alang sa kapiskay sa panglawas sa mga Sugboanon karong mahibalik na usab siya sa Kapitolyo sa makasaysayanong ikalimang termino. Matod sa gobernador, aduna nay nag-ung-ung nga aplikasyon ang lalawigan sa Sugbo ngadto sa buhatan sa Department of Health kon DOH aron i-upgrade gikan sa level 1 ngadto sa level 2 ang mga provincial hospitals nga anaa mahimutang sa mga syudad sa Danau, Bogo, Karkar ug lungsod sa Balamban. Iyang nahibaw-an gikan sa DOH nga duha niini ang Danau ug Bogo maoy unang naaprubahan. Gawas niini, ipa-upgrade gihapon sa Kapitolyo ang mga hospitals sa mga isla sa Camotes ug Bantayan Island ngadto sa level 1 hospital. What does it mean? Level 2 allows us to put in more specialists, more doctors, and on our part, we can now increase the bed capacity as well as increase and upgrade the medical equipment that will be made available in all of our hospitals. Kahinumduman nga niining tuiga lang, nang apod-apod ng daan ang Kapitolyo ug 20 ka mga ambulansya ngadto sa mga ospital nga gidumala niini. Tagura ka ambulansya sa 4 ka mga provincial hospitals ug tagsa ka ambulansya sa 12 ka district hospitals. Ambulance na dili ni patient transport vehicle. These are fully equipped ambulances so that if anything happens to the patient while on board, the necessary equipment would be available to help immediately. Dili lang kay oxygen. Dunay kanang para mga pang resuscitator, mga everything else. These are by DOH standards truly ambulances. Gibutyag sab sa gobernador nga gikatakdang mopirma og kasabutan ang probinsya tali sa Philippine Institute of Traditional and Alternative Healthcare kon PITAC
aron katudloan ang mga Sugboanon sa mga traditional o alternatibong mga tambal sama sa herbal nga mga tanom. Gani, himuon kini niyang usa ka criteria sa pagdaog sa ikatulong hugna sa Sugbusog program, diin ang mga local government units, barangay, purok ug matag panimalay dunay dugang puntos kung makahimo silang tanom og napulo ka herbal nga tanom nga giila ng daan sa DOH. Gawas ni ana, magbutang usab og mga wellness center sa mga provincial hospitals diin ikadalit ang serbisyo sa pitak ug bansayon usab ang mga barangay health workers sa pamaagi sa pitak aron sila sab makagiya sa ilang mga katagi baryo sa tradisyonal ug medisinal nga pamaagi. What have I learned during this COVID period? That traditional medicines work. Importante lang para nga knowledge, no? Nga may bawo sila that this is something that they can do ug makatabang. Ato ning balikon kay kaya sa kadaghanan nga di kinahanglan mo adtong ospital, nga di kinahanglan resitas doktor, kay kaya raman. Before we give all of these huge pharma firms all of our money, ato sa i-consider unsa may pwede nato mahimo, unsa may kaya sa atong mga kaigsuunan mananom aning mga yerbas. Besides dili ni lisod pagtudlo nila kay mismo ang ilang mga apuhan mao naman ni sa una. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo. Ipadayon lang gihapon sa kagamanan sa lalawigan sa Sugbo ang mga dagkong programa niini sa turismo nga nasugdanan ni Gobernador Gwen Garcia. Ilabi na gayud ang pagbalik sa Pasigarbo sa Sugbo. Ania si John Fredson Granada alang sa detalye. Usa sa mga prioridad nga hatagan og pagtagad ni Gobernador Gwen Garcia mao ang programa sa turismo dinhi sa probinsya sa Sugbo, kay mao kini ang labing dako nga tinubdan sa panginabuhian sa mga Sugboanon. Sa iyang pagbalik sa ikalimang termino, gilantaw ni Garcia nga buhiun pagbalik ang Suroy-Suroy Sugbo. Ipadayon ang nasugda na nga RCebu Experience nga trade exhibit ug ipadayon usab ang pagtabang sa mga resorts ug uban pang establishmento nga adunay kalabutan sa turismo pinaagi sa Expanded Enhanced Countryside Development kun ECD. Labaw sa tanan, gisaad na usab niya nga ibalik ang sikat na kaayo nga Pasigarbo sa Sugbo diin duha ka tuig nga nahunong tungod sa mga restrictions nga dala sa pandemya. I already promised, first of all, nga we will stage the Pasigarbo sa Sugbo karong August. During our anniversary month, it will be our 453rd founding anniversary. Karong tuiga sa pagbalik sa Suroy-Suroy Sugbo, adunay ipahigayon nga usa ka Suroy-Suroy tour package. We are now looking into the possibility of packaging one Suroy-Suroy Sugbo nga package nato, and most probably musugod ta sa Camotes because mao ni ang na-postpone when COVID started. Lakip usab sa padayunon nga programa sa gobernador mao ang RCebu, usa ka programa nga ang tumong mao ang pagtabang sa mga gagmay nga magpapatigayon sa pag-promote sa ilang mga produkto, kultura ug talento sa matag local government units ug ang ilang tourist destinations. Tourism is alive and well. Daghana nangabot nga sa atong mga tourist destinations actually, and I am so happy kay in town ang mga nagtrabaho ang nanginabuhi because of tourism karon doon na taon sila income pud balik. We continue to help the resorts in rebuilding, and we continue to push for their securing the certificate of compliance. Kahinumduman nga ang Sugbo mao gayud ang labing unang mibukas sa turismo human gidili ang pagbiyahe tungod sa pandemya. Apan nakita ni Garcia nga dako nga kadaot ang nahimo niini sa industriya ug naapektuhan ang panginabuhian sa katawhan. Hinungdan nga kaniadtong Agosto 2020 nakahukom siya nga buksan balik ang tourism activities sa kondisyon nga ipatuman ang mga minimum health protocols. Sa miaging tuig usab, ang Sugbo gihapon ang labing unang nakahukom nga mudawat na og mga langyaw nga turista. We made it easier
for foreign tourists or foreign travelers to enter the Philippines. Kung ila yun ang policy nga di papagawason nila ilang mga nationals, what ay mahimo ana. But on the other hand, nahibaw ta nga daghan gyud kaayong gusto mo anhi sa Cebu. Matud ni Gobernador Garcia, tungod sa dakong suporta nga gihatag kaniya sa mga Sugbuanon kaniadtong miaging Mayo 9 nga eleksyon, nagpasabot lang kini nga nakauyon sila sa iyang mga desisyon nga naglantaw lamang pud sa ilang kaayuhan. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo. Usa sa mga prioridad sa administrasyon ni Gobernador Gwen Garcia sa iyang ika-5 nga termino mao ang pagbuntar og mga solar street lights. Karon nga hapit na malukop ang tanang provincial roads sa pagsiminto ug ang ubang mga barangay roads. Ang detalye ihatod ni Eleanor Valeros. Pagbuntar ang mga solar street lights mo'y direksyon karon sa probinsya sa Sugbo. Karong padung nagkahuman ang pagsiminto na sa tanan nga mga provincial roads. Usa ka semana human siya giproklamar nga mananaog tungod sa iyang nakuha nga makabubungog nga 1.4 milyones nga botos gibutiag ni Gobernador Gwen Garcia ang iyang mga plano sa probinsya sa Sugbo ilabi na kalabot sa infrastruktura. Matud niya dili nang moabot og 1 ka kilometro ang hibilin nga kadalanan nga simintohonon sa Kapitolyo. Miabot na sa sobra 80 ka kilometro nga provincial roads ang nasiminto na sa Kapitolyo, ingon man mga barangay roads. Gani nasayran gikan sa Provincial Engineering Office nga niadtong Marso sa nakalabayng tuig aduna nay nabukbo nga sobra sa 4 bilyones ka pesos alang sa road concreting ug improvement projects dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Karong tuiga pod gisugda na sa Kapitolyo ang pagmuntar sa mga solar street lights, labing una mao ang dito sa isla sa Bantayan sa sayong bahin ning tuiga nga nagkantidad og 1.5 milyones. Isunod niini mao ang pagmuntar og solar street lights sa mga nasiminto na nga provincial roads. Gani nasugda na usab ang pagmuntar sa concrete lamppost pedestal niadtong miaging buwan sa barangay Hingatmunan, Balamban. Gigahinan sa Kapitolyo og 10 milyones ang pagbutang og mga reinforced concrete lamppost pedestal alang sa 26 ka mga lungsod ug 2 ka dakbayan sa lalawigan sa Sugbo. Ang atong barangay roads nakasugod na ta og taod sa mga katong nga konkreto nga kwan. Ang solar lighting magud nato nga program for the barangay. Adto nato itaod kung hay nanay na human nga concreted nga barangay road. Dili nga moingon ato dito dapit ibutang ngadto sa ato dapit sa akong lagwerta ibutang ngaris likod sa balay ibutang dili ay. Ari na sa asa ang kadaghanan maka benepisyo anhas daan. Gipahimugatan sa gobernador ato sa iyahang regular nga press conference niadtong Mayo 16 Lunes nga dili matugkad ang iyang pasalamat ngadto sa mga Sugbuanon tungod sa dakong mayorya nga ilang gihatag kaniya kaniadtong Mayo 9 nga piniliay. Di ko mahibaw kung saon ko kamo pagpasalamat. Pinaagi na lamang siguro sa kung unsa nay akong napakita sa milabay nga 3 ka tuig, dublihon ko pa na. Og dili ni rhetoric. Dili ni kay istorya. Naibaw naman mo nako. Dili sulti pabuhaton, buhat ang pasultion. Nabuksa na alang sa publiko ang may kinatibuk ang gitas-on nga 88 ka kilometros nga nasiminto na nga kadalanan nga adunay gibag-on nga 6.1 metros o gilapdon nga 9 pulgadas. Gilakip na niini ang kadalanan sa kabarangayan nga nakahatag og hapsay ug hanoy-hanoy na nga pagbiyahe labi na sa dapit nga daghang mag-uuma ang magbiyahe sa ilang abot ug ano na usab mga tourism destination. Eleanor Valeros, Balita sa Sugbo. Kahibaw mo nga harmless ang mga whale sharks ug mamahimo usab kamo nga maka-interact nila. Dito sa lungsod sa Oslo, mamahimo kamong mulangoy kauban ang mga butandi. Kung gusto pagayon mo og dugang nga adventure, suway ang paragliding. Cebu, your new health and wellness destination. Human giproklamar si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. o Vice President-elect Inday Sara Duterte nagsugod na pagpili og mga bag-ong membro sa gabinete ni ini. Usa sa mga napilian
mao si Liloan Mayor Cristina Garcia Frasco nga mao'y gipili nga mangu sa Department of Tourism. Ania ang hingpit nga detalye. Sa umaabot nga paglingkod ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. karong Hunyo 30, pag-uusab ang mga membro sa iyang gabinete. Usa sa mga napilian, mao si Liloan Mayor Cristina Garcia Frasco, isip Secretary sa Department of Tourism. Personal nga gitawagan ni Marcos si Frasco ug human siya mikonsulta sa iyang pamilya, ilabi na sa iyang inahan nga si Gobernador Gwen Garcia, nakahukom si Frasco nga dawaton kini. Gikalipay ni Gobernador Garcia ug sa ubang mga opisyalis dinhi sa reyon ug mga leader sa business sector ang pagkatudlo kang Frasco. So as a mother, I am very, very proud of her for having been trusted by President-elect Bongbong Marcos to head the tourism department as secretary. And I would like to thank President-elect Marcos for the trust and confidence on my daughter. As governor of Cebu, I am very, very proud that the next Secretary of Tourism is a Cebuana. This is such a huge vote of confidence on the inroads, the initiatives, and the progress that Cebu has been able to accomplish despite the challenges of the pandemic. Nagtuo si Gobernador Garcia nga adunay igong katakos ug kahanas ang iyang anak nga mugunit sa maong posisyon. Ilabi na kay gikan siya sa usa sa mga sentro sa turismo dinhi sa Pilipinas nga mao ang Sugbo. Si Frasco usa ka multi-awarded nga mayor ug karong bag-o siya ang naguna kung top performing mayor in Central Visayas base sa survey sa RP Mission and Development Foundation Incorporated. Atol sa iyang pamunuan, nakahakot usab og awards si Frasco ug ang lungsod sa Liloan sama sa Presidential Lingkod Bayan Award, Top Model Town and Country Award, Commission on Audit's Highest Rating ug uban pa tungod sa iyang epektibo nga sistema ug mga polisiya nga iyang gipatuman. Gawas nga abogado siya, nakita usab ni Frasco kung giunsa sa iyang inahan nga si Gobernador Garcia pagpalambo ang turismo dinhi sa Sugbo. You know, I will not be a meddling mother nor a meddling governor. I will let her be and be her own person because I have full trust and confidence in Cristina. I will not let my being a mother or even being a governor cramp Cristina's style. She has her own style, she is her own person, and she is a very, very capable person in whatever field you may throw her into. Gihangop usab sa mga opisyalis dinhi sa Sugbo ug sa business sector ang pagkapili sa usa ka Sugboanon. Sama nila ni Tourism Regional Director Shalimar Tamano, PCCI Visayas Regional Governor Melanie Nang ug Cebu Chamber of Commerce President Charles Kenneth Co. Katrina Kovalik, Balita sa Sugbo. Gidayeg ni Gobernador Gwen Garcia ang pagkamapahiubsanon ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Matud sa gobernador, nga ang maong ehemplo sa presidente, maoy angayang himuong sumbanan sa ubang mga opisyal. Ania ang taho ni Paula Mendoza. Angay nga himuong sumbanan sa ubang mga opisyal kansang termino mapupos na unya sa Hunyo 30. Ang ehemplo nga gipakita mismo ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Si Gobernador Gwen Garcia bilib sa pagkamahiubsano ni President Duterte nga tataw kaayo sa pamahayag nga giluwatan sa presidente. Matud sa gobernador nga kini maoy angayang sundon sa ubang mga opisyal, inay mag-aswat sa ilang kaugalingong mga bangko ug muawhag pa sa mopuli kanila nga ipatuman ang ilang mga nahimong plano o programa. I hope that others would take a cue from President Duterte. He has not even uttered a word to expect the next administration to conform with his policies or to continue his programs. Basta niingon siya, unsay ako nahimo, mao na to. Kung kulang, mao ra gyud akong kaya. Look how humble this man is. And that's the way it should go. Let the people say what you have accomplished. Matud sa gobernador, nga taliwa sa iyang mga nahimo ubos sa iyang pamunuan, si Duterte nagpabiling mapahiubsanon.
the humility of the man who has done so much. You cannot deny his Build program has been a resounding success, and that will always be his everlasting legacy. And his all-out war against drugs. Dili kini ang unang higayon nga mipadayag sa iyang grabe nga pagbilib kang Presidente Duterte si Garcia. Kahinumduman nga ato sa pagbukas sa CCLEX, gipabarog ni Garcia ang katawhan, agig pasalamat kang Duterte sa tanan niyang mga nahimo alang sa nasod nga Pilipinas. Uban sa taho ni Katrina Kovalik, Paula Mendoza, Balita sa Sugbo. Mutambong si Vice President-elect Inday Sara Duterte sa oath-taking sa mga kandidato sa Partidong One Cebu unya sa Hunyo 28. Si Paula Mendoza alang sa detalye. Magdungan pagpanumpa sa ilang katungdanan unya sa Hunyo 28 ang tanang mga kandidato sa Partidong One Cebu nga midaog sa milabay nga piniliay. Matod ni Gobernador Gwen Garcia, pangu sa partido nga ang tanang mga congressman, party list representatives, provincial board members, mayores, vice-mayores o konsehales nga midagan ubos sa One Cebu o aliado sa partido alas 3:30 sa hapon dito sa Marco Polo Hotel. Pinasidunggang dinapit sa maong kalihukan si Vice President-elect Inday Sara Duterte. Kinsa mikumpirmar na sa iyang presensya samtang gipaabot pa ang tubag ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Uban sa taho ni Katrina Kovalik, Paula Mendoza, Balita sa Sugbo. Ni courtesy call sa buhatan ni Gobernador Gwen Garcia ang bagong Provincial Director sa Department of Interior and Local Government kundi DILG. Formal nga gidawat sa gobernador si Attorney Ian Kenneth Lucero kinsa mipasalig nga makigdugtong ug makigtambayayong sa mga local government units ning lalawigan sa Sugbo. Ania ang detalye. Formal nga gidawat ni Gobernador Gwen Garcia ang bag-ong natudlo nga Provincial Director sa Department of Interior and Local Government kundi DILG nga mao si Attorney Ian Kenneth Lucero. Gikuyogan si Lucero sa mga kadagkuan sa DILG sa rehiyon atol sa iyang pakigtagbo sa gobernador ni adtong Lunes, Mayo 23. Gihulipan ni Lucero ang iyang asawa nga si kanhi DILG Provincial Director Juaden Lucero. Human kini na promote isip Assistant Regional Director sa DILG sa Region 5 kun Bicol Region. Si Attorney Lucero lumad nga taga Santa Ilocos Sur apan ang iyang kaliwat nagagikan sa lungsod sa Argao. Dili na siya bag-o sa Sugbo kay siya mao'y kanhi director sa buhatan sa DILG sa Dakbayan sa Sugbo. Isip bag-ong provincial director no sa DILG Cebu, I assure the #1 governor no Honorable Gwen Garcia and the Cebu provincial government na naami diri DILG Cebu province nga mo serve as development partner for our clients, all the local government units of Cebu province, the component cities, municipalities and barangays. Sa iyang bahin si ARD Juaden nagsilbi sa probinsya isip direktor sa DILG sa milabayng duha kapin katuig ug saksi siya kun giunsa pagbarog ni Gobernador Garcia alang sa yanong mga Sugboanon taliwala sa mga hagit sa pandemya. Honestly, I am so happy that I was given the opportunity to be assigned in the province of Cebu. I learned a lot. I knew a lot of people, no? Of course, no less than our governor, the #1 governor, Governor Gwen, which of course is an epitome of a lady with a strong will and visionary as well. So, daghan kong nakatuna ni Gob. Ang DILG mao ang nag-unang buhatan sa gobyerno nga responsable sa pagpatunhay sa kahapsay ug kalinaw, kaluwas sa publiko ug pagbansay sa kapasidad sa local government units aron makahatag og mas epektibong serbisyo ngadto sa katawhan. Ang National Police Commission, Philippine National Police, ang Bureau of Fire Protection ug Bureau of Jail Management and Penology pipila lang sa mga buhatan nga gipaubos sa DILG. Uban sa taho ni Juanes Arong, kini si John Fredson Granada, Balita sa Sugbo. Perfect diving sites, manindot nga corals. Ang lungsod sa Moalboal nailhan na sa ilang Cathedral of Corals. O karong bago ang inila nga Sardine Run. Mamahimo usab nga mag-island hopping padung sa Pescador Island ug mag-snorkeling.
Dinhi sa Cebu, your safety is our priority. Usa sa hagit sa pagpang-uma mao ang kadaot sa mga pananom tungod sa kalamidad. Hinungdan nga gihingusgan gayud ni Gobernador Gwen Garcia nga ma-ensure ang mga mag-uuma. Kini aron aduna sila'y makuot nga bayad sa ilang mga nadaot nga pananom. Si John Fredson Granada alang sa dugang detalye. Dili gayud kita katag-an sa panahon, mao nga mas maayo kun kita nga mag-andam sa bisan unsa nga panghitabo. Mao kini ang napamatud-an ni Domingo Pahayak, 49 anyos, usa ka mag-uuma og Barangay Animal Health Aid sa Barangay Manga, Alcantara. Siya usa sa mga nakadawat og indemnity check gikan sa Philippine Crop Insurance Corporation alang sa nagguba nga umahan nga nagkantidad og 22,000. Ang lalawigan ang nagbayad sa premium sa maong insurance nga karon napahimuslan gayud. Ang gitanom na ko sa mong yuta kuan mais atong pag-audit hurot jud ang kuan hasta among ang mais na kuan gamay ra kay mi na harvest jud ato tong pagbagyo naging audit. Wala gid may source of income ato. Amo na lang tong kuan among mais nga sobrang gamay pagaling ra siya. Way mo gi suportar og kaon. Nag-all mig maayo kay harbisono na siya nya naigo pagyud. Wa may magdahom ato ba nga mainato sa siya. Tanggong among panginabuhi. Paabot na lang mig nay hinabang. Di nakadawat makagdasig sir. Oh, nakadawat sa gipalit na bugas ma'am oy. Imong nadawat nga dasig kay partially 5,000. Partially 5,000. Ako nagpasalamat pud dako sa insurance bisan sa kalisod nakadawat yapon mi. Salamat jud mig dako nga naripanan sa among gasto. Sa kinatibuk-an, kapin 3,300 ka mga mag-uuma sa tibuok probinsya sa Subo ang nakadawat na ug makadawat pa og tseke isip insurance sa nadaot nila nga umahan. John Fredson Granada, Balita sa Subo. Ang ikaduhang adlaw sa caravan gipahigayon didto sa ikaduhang distrito, didto sa lungsod sa Alcoy niadtong Mayo 24. Usa sa mga nakadawat og ayuda mao ang usa ka PWD gikan sa Alcoy nga labing mapasalamaton sa assistive device nga iyang nadawat nga matud niya iyang magamit sa umaabot nga face-to-face classes. Ang istorya ihatod ni Paula Mendoza. Excited na si Janice Anor, 16 anyos nga mogamit sa iyang bagong wheelchair para sa iyang moving up ceremony karong sunod nga buwan sa Hunyo. Si Janice tagalungsod sa Alcoy. Nagtungha karon sa grade 10 ug padung na siya og senior high sa sunod nga abli sa klase. Sa wala pang iyang wheelchair, matud sa iyang mama nga sungkod raman unta ang iyang gamiton kay maglisod man og lakaw si Janice. Tungod sa iyang kondisyon nga kaniadtong bata pa siya, natawo siya nga adunay hydrocephalus, hinungdan nga bugatan siya sa iyang lawas. Paso siya na siya. Kuday mag-ingon ta ani day magdala kag magbalaay ta magpasok ka day magdala kag sungkod siya. Oh, at least kapasok ko man. Ngam dig magdala ko sa sungkod ko naman magpasok siya. Anak siya. Usa si Janice nga nahatagan og bagong wheelchair atul sa Caravan of Services sa segundo distrito ni adtong Mayo 24. Karon nga mobalik na ang face-to-face classes, malaumon si Janice nga mapasayon ang iyang pag-eskwela sa senior high school ug hangtod sa kolehiyo. Mabalik ka po niyang kon, ma'am. Di man siya kasugatog og lakaw, ma'am. So, nagkuhan siya, nag-grade 8 siya. Mag-module siya. Pag module niya, ma'am, di naman siya kalakaw. Di na siya kalakaw, kay kung na siya practice, nagpundo sa balay na lang. Magsungkod man siya, ma'am. Di siya kapwede nga, usa kasungkod ra. So, iyang parisan, nagsungkod kahoy, aron magkalakaw siya. Dua kasungkod ang gamit. Kalakaw siya, sir, magamit siya do kasungkod. Kung nasa sa balay, magkuhan siya, magkamang-kamang rin siya, ma'am. Gipahigayon sa lungsod sa Alcoy, ang Caravan of Government Services sa Kapitolyo alang sa segundo distrito. Gawas sa mga adunay kakulian sa lawas sama ni Janice, nga nakadawat og assistive devices,
Daghan pang mga hinabang ang giapod-apod sa Kapitolyo, gipanguluhan ni Gobernador Gwen Garcia. Tumong sa maong programa, nga mapaarang-arang ang kahimtang sa katawhan nga sama ni Janice ug iyang pamilya. Paula Mendoza, Balita sa Subo. Miluwat og bagong executive order si Gobernador Gwen Garcia, diin nalatid nga ang fully vaccinated with booster shots foreign nationals, lakip na ang fully vaccinated with booster shots Filipino nationals, dili na magkinahanglan og negative RT-PCR o antigen test. Ania ang taho. Dili na kinahanglan ang negative RT-PCR o negative rapid antigen test alang sa mga fully vaccinated with booster shots foreign national kung mga langyaw nga muso dinhi sa lalawigan sa Subo. Apan, ang fully vaccinated apan walay booster shots nga langyaw nagkinahanglan gihapon og negative RT-PCR test nga gihimo sulod sa 48 oras o di ba kaha negative rapid antigen test nga gihimo sulod sa 24 oras gikan sa pagbiya sa country of origin. Sa giluwatang Executive Order No. 15 ni Gobernador Gwen Garcia, gitataw nga ang fully vaccinated with booster shots nga langyaw dili na kinahanglan nga ibutang sa facility-based quarantine apan kinahanglan nga mag-self-monitor sila sa mga sintomas sa COVID sa mosunod nga 7 ka adlaw. Dili na usab magkinahanglan ang fully vaccinated Filipino nationals with booster shots o negative RT-PCR o negative rapid antigen tests. Apan, kung fully vaccinated apan walay booster shots, magkinahanglan gihapon niini. Samtang, ang unvaccinated individuals gikinahanglan nga magpakita og negative RT-PCR test o di ba kaha negative rapid antigen test. Iswab inig-abot sa airport o ipaubot sa facility-based quarantine hangtod nga mogawas ang resulta sa ikaduhang swab test nga ipahigayon sa ika-5 nga adlaw sa ilang quarantine. Katrina Kovalik, Balita sa Subo. Ug karon alang sa atong special reports. Ang mga BHW usa sa mga gitawag nga unsung heroes tungod sa ilang voluntaryo ug walay sweldo nga pagserbisyo ngadto sa katawhan. Gisundan sa Subo News ang usa ka BHW didto sa lungsod sa Minglanilla. Atong sutaon kung unsa ang iyang ginbuhaton sa usa ka adlaw sa iyang volunteer work. Ania si Eleanor Valeros alang sa iyang special report. Hi mga ka-Subo News! Ako di ay si Eleanor, ganiya kita mahimutang karon sa Languyon sa Manipis. Usa sa mga paborito kaayo nga suruyanan sa mga bikers ug uban pang nature lovers, mga outdoor enthusiasts. Tungod sa nindot niya nga view sa kalapad, sa wanang, sa kaprisko sa hangin ug ang kalami sa imuhang pamati dinhing dapita tungod sa kabugnaw sa makalami sad sa imuhang nagbukal-bukal pa nga kape. Apan dili ka na mo'y ato ang sugilanon nga sundan karong adlaw. Aniya kita dinhi kita manukad kay duna kita'y sundan kinabuhi sa usa ka barangay health worker sa Campus 7 sa Minglanilla, ang katapusang barangay bukirang bahin ni ining maong munisipyo. Ang barangay health worker usa kini sila sa mga matawag og unsung heroes sa atuang panahon. Kini sila gitagaan og lawom nga pagtagad ug pagmahal sa atuang Cebu Provincial Government tungod kay sila maoy unang duulon sa mga katawhan sa kabarangayan alang sa ilang mga gipangmulo sa ilahang mga panglawas. Atong sundan ang inadlaw-adlaw nga tahas isip barangay health worker ni Mrs. Pasensia Tibang. Mas naila dinhi isip si Nang Pasita. Tara, sundan nato ang iyahang daily routine. Ako si Pasensia Tibang, BHW sa Barangay Campus City. 60 anyos ang tunuigon. Nagsugod ko sa akong pagka-BHW 1984. Niingon ra to ang midwife diri nga kinsay gusto nga mo-volunteer sa pagka-BHW. Nya, ganahan man ko ni volunteer ko diri. Doon na ako'y anak nya gipabantayan lang nako sa akong mama. Di gani unta tumsugot si mama nya ko unsa man ko mga ang akong bana to Angas Manila tagsa kay padahan ako kwarta.
Nga na naman ko'y batang gamay. Huna-huna na lang yun ako nga. Simba ko, ma-hospital akong anak, malibre mi. Nga ito nga, isuod ko pagka-BSW. Ako sa area sa Sitio Kadulawan, sakop aning Campus City. Igabot gyud na mo dinhi man limpyo mi una. Human na mig pang limpyo. Amo assist na mi sa among midwife. Igabot sa among pasyente nga buntis. Ilista dayon sa among PNS nya akong timbangon, nya heightan, nya blood pressure dayon. Inigabot sa among pasyente ang pantanon kung unsay iyaha nya. Moingon mang magpa-BP, amo na yung BP-han. Mga siya tambal ni ma'am, kung taas iyahang BP. Naamang yun siya record diha. Ganang usang orasa siya ni abot, nga pala iyang edad, ingan na amang ko anon, ilista. Mag-assign ako si Tiyulog Bas, bukod mi sa iro nga, manimbang mi dito. Nanimbang mi, nag-API ba mi ba, ganito. Bukod mi iro. Hadlo kayo ko ato, kay kasakit rabas injection no ay tetanus ug kanang rabies adto pagita sa district pa-inject sa panahon sa COVID nagsugod mi wa gyud namo gipagawa ang kay mao may instruction sa among midwife di pagulon sa ilang balay di pasuroy-suroyon ba nagbuhat man tug checkpoint diha among kapitan mo BP sa meditog na imo agi na nang mga sakyanan BP-han namo nya amon temperaturean. Kumustahon sila. Kumusta man ang katong imong maintenance? Naayon ka? Ang anaon. Okay raman. Mao na nga. Kada buwan na agi na sila maintenance diri mukuha sila. Kahikap. Sakit. Karon wa na. Ang imong kambal ipadayon na itog sig imong maintenance ha. Sige ko na no. Higit sila nga mo atiman ba? Mo tabang gyud. Sagasa, abot, sagasa sila. Mga rigid balay, kanila ba nagigit siya? Malipay ko nga makatabang sa akong mga pasyente. Magka-report ko dito sa among midwife. Nalipay mi nga mga BSW kay ako gipadakaan na gyud ni Ma'am Gwendolyn ang among incentive. Ang gihatag na ni Ma'am nga mga incentive. Dako gyud kay gikatabang namo maka sa alabi na sa among pamilya, palit na mo bugas, tambal, maintenance nako. Sa atong pag-uban ninang pasita, atong nasayran nga dili gyud ay lalim ang kinabuhi sa kabarangay health worker. May mga panahon nga mauwanan, mainitan, mahabuhabuhan, bukuron pag yun og iro. Apan makanunayon, mapailubon, andam og tagana nga mo serbisyo. Hinungdan nga ang mga pasyente ubati usab kanila. Ang mga pasyente mismo moingon nga tungod niining mga tawhana ilahag yung matagamtaman nga adunay gobyerno nga naglihok alang kanila. Mausab sa mga barangay health workers. Ilaha usab nga natagamtaman ang pagpangga kanila sa Cebu Provincial Government. Nanukad dinhi sa Campus 7 sa Minglanilla, ako di ay si Eleanor Valeros. Ug kini ang Subo News Special Report. Kay bago mo nga ang canyoneering inila nga sport dito sa laing nasod, sa Europa ug sa Amerika, apan di na mo kinahanglan pang mo palayo kay aduna nay canyoneering dinhi sa ato. Kung kamo mahiligon og adventure nga duol sa kalikupan o Mother Nature, suhay ninyo ang canyoneering sa lungsod sa Alegria. Dinhi lang sa Cebu ang inyong bag-o nga health and wellness destination. Miluwat og bagong executive order si Gobernador Gwen Garcia nga ipadayon og mas palapdan pa ang ban sa pagsulod sa mga poultry products nga ni sa Sugbo gikan sa mga dapit nga adunay sakit nga bird flu. Ania ang hingpit nga detalye. Subay sa nagpadayong hulga sa avian influenza kon bird flu, mas gipalapdan og gilugwayan pa ang ban sa pagsulod dinhi sa Sugbo sa mga buhing manok o wild birds lakip na sa mga manok pangtari,
pati og mga binuhi kon pet birds gikan sa Luzon, Mindanao ug sa mga nasod nga apektado sa maong sakit. Miluwat og bagong executive order si Gobernador Gwen Garcia diin nalatid nga sugod karong adlaw, Mayo 24, indefinite kun wala nay gilatid kun pila ka adlaw ang ban ug magpadayon kini hangtod nga makahukom si Gobernador Garcia nga ilibkas kini. Kahinumduman nga una nang niluwat og executive order ang gobernador ni atong Marso 7 ug Abril 9 nga nagmando og tag 45 ka adlaw nga ban. Ubos sa Executive Order No. 14, gilatid ang mga rekisitos ug mga pamaagi nga gikinahanglan sundon aron maprotektahan gikan sa bird flu ang 12 bilyones pesos nga poultry industry sa lalawigan. Ubos sa maong Executive Order, gitugutan ang pagsulod sa mga buhing manok gikan sa Visayas, lakip na sa poultry products ug sa mga buhing langgam gikan sa mga nasod nga walay kaso sa bird flu. Apan gikinahanglan nga kompleto kini sa gisitar nga documentary requirements. Apan gidili ang pagtransport og shipment sa iti, balhibo o bisan unsang poultry byproducts. Gitahasan sa gobernador ang mga mayor ug mga hingtungdang ahensya sama sa Philippine Coast Guard, CPA, MCIAA, airline operators ug shipping lines sa pagpatuman sa maong executive order. Katrina Kovalik, Balita sa Sugbo. Laing player sa telecommunication company nga mao ang dito pasudlon ang ilang serbisyo dito sa isla sa Camotes. Nga hayan makapatarong na sa signal sa cellular network sa maong isla. Ang hingpit nga detalye ihatod ni John Fredson Granada. Mipadayag sa ilang plano ang telecommunication company nga dito nga magmontar og cell sites dito sa isla sa Camotes aron masulbad ang problema sa kahinay sa signal sa cellular phone network sa maong isla. Dalion sa dito ang feasibility study nga ilang himuon dito sa isla sa Camotes. Human gipaabot ni Gobernador Gwen Garcia ang maong problema atol sa pag-courtesy call sa mga opisyales sa dito ni adtong Miyerkules, Mayo 18. Ang dito, bag-o lang nakasugod isip ikatulong telecommunication player sa nasod. Sa maong tigom, gipahibaw sa gobernador nga ang isla sa Camotes usa ka inilang tourist destination nga adunay kaugalingong airport ug sementado nga kadalanan. Apan taliwa sa kamalambuon sa maong isla, nagpabiling hinay ang signal sa cellular phones ug internet. Subay ni ini, gipasalig sa kadagkuan sa dito nga muhimo dayon silag technical feasibility study sa maong isla. Diin nahimutang ang lungsod sa San Francisco, Tudela, Puro ug Pilar. You know, that's going to be a statement talaga. Because you're not only talking of the native population there. We're talking also of the tourists that go there, and that is their primary complaint. Walang Ma'am, we're number 1 in Boracay. Kaya nga malagyan nyo yan dyan ahead of the these two telcos, and then you're there. Wow, that's going to be a major statement of your presence in the market, because it's the tourist that's going to, by word of mouth, that will be promoting you. Uban sa taho ni Mylene Manto, kini si John Fredson Granada, Balita sa Sugbo. Maukadto ang labing uwahing kalambuan gikan sa Kapitolyo sa Sugbo. Bisitahan ninyo sa kanunay ang Sugbo News Facebook page o YouTube channel. Ako si Katrina Kovalik. Daghang salamat. Sa mga pinalangga ng mga Sugboanon, usbo na ako pagpasalamat sa inyong makabubungog ng mayoriya. Grabe kayo ang ipakita ninyo nga pagsalig ka nako. Nasayod ko nga panahon sa pandemya, ang akong mga pulisiya usahay makapakurat sa uban, labi na kung ang maong mga pulisiya daw nakigbangga na ka dito sa kauluhan. Apan nasayod bansad mo, nga katong tanan ako kong gihimo tungod og alang kaninyo. Kadaghanan sa akong mga pinalanggang Sugboanon nga naglisod, ug ako ang nahimong tingog alang kaninyo, nagpakahilom lamang kamo. Dinha kamo ni balos, ni adtong milabay nga piliay, Mayo 9. O sa usa ka makabubungog nga tingog ni ingon kamo, ni uyon mi sa mga pulisiya ni Gwen Garcia. Amo siyang ibalik pagka-gobernador.
Gitagaan ko ninyo makasaysayanon, wala pa usab sukad mahitabo nga botos. 1.4 milyones. Iisip ko kining usa ka utang kabubuton nga akong pagabaslan sa tanan nako nga paningkamot sa mosunod nga 10 ka tuig. Kuyog gihapon ta ug inyo kong kasaligan nga paningkamutan nako tutok sa akong maabot. Ang tanan kong oras, tanan kong panghuna-una, ang tanan kong pagpangga o pagmahal, ako na tanang igahin alang lamang kaninyo, mga subuanon, pinalangga kong subo.